Karong simanahan na ang lovely finale week sa gikahinamang romantic kapuso serye nga Love is Love at First Read. Matubag na karong simanaha kung ando na may tsansa si Kudos ug Angelica sa usag-usa. Ang gipangtago nga feelings, mahatagan kag lovely happy endings, tutukan ta tubag this week na kana pagkahuman sa Baltang Bisdak 5:40 PM. Gipalili kanato mga kapuso ang OOTD sa atong mga paboritong kapuso ug sparkle artist atol sa GMA Gala 2023. Sama na lang nila Kapuso Primetime Queen ug King Dingdong ug Marian silang Get Ready With Me pose. Di madinay ang ethereal look ni Marian o giparesan sa suave hubby. Mala James Banusab ang peg ni Alden Richards, samtang haute couture gown ang gibida ni global fashion ug icon Heart Evangelista. Daghan pang mga kapuso ug sparkles ang migidlak atol sa GMA Gala 2023, sul-ob ang ilang tagsa-tagsa ka mga gowns ug suit. Samtang, Unbreak My Heart star Joshua Garcia, miangkong napawaw sa aura ni Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza. Matod niya nga deserve ni Barbie ang Best Dress Award gumikan sa kaelegante sa iyang gown.